Mga omega, murag di mo uli pa og pila, nagsige paglaag diri sa habitat. Gilaag pa mga kong BG. So gitagaan ako time si BG para magbanding daw kuno mi. Para ilaag daw libot daw namo ang habitat village dinhi. Kay sa unang panahon wala pa si BG, wala pa ning mga balay. Karon nadalaga na si BG, nagkadaghan ng mga balay, nagpuyo dinhi. Mingaw pa jud kay ni sa una BG ay diri habitat. Wala pa ni sa una. Ang mga balay pa sa una katong high school pa ko. Kuan pa dito pa, ato sa Inatilisa, ato pang mga balay din. Dito din sa Tumoy dito, mga kuan. Ahaman tani mo gawas. Naaman jud ani mapaakan mga omega. Kasi BG na pataka naglaag diri ay. Ay kabala ka na iro ana. Ana oh, ana ba? Kau di labi jud ko mo dagan. Manok ko. Ama sila kato. Guys. Salig na wala na. Picture sa BG. Dagan kay mga manok diri ay. Kanunon ko kana bitang Bisaya ang manok. Kanunon ko Bisaya ang manok. Bitang sabaw. Aha naman. Kadulong na ni kana sa ibabaw. Alam mga omega daghan na jud daig balay diri ay. Pero wala na ko kailan mga diri. Payabas Lang tani. Tani. Man jud na mama. Layo na kay ta mo. Gigukod ko na Bukid na mo basta bulos liko mo na ta mo libot na lagi ta. Oh, dili ta. Gigukod ko na iruan na. Mo ka BJ ta. Dali ta sure ka gigukod ka na. Dili ay mama. Ito kaya midong dire. Good morning everyone. Dili tagi ka na magnairo. Diri ta. Asa ko dapit? Unsa man ina? Ang unsa? Suler. Abi ko sa latest. Diyan na, dako na ilang chapel. Oh my God. Na ilang chapel nila diri guys. Diri sa habitat. Oh, dako na. Sa mong chapel sa una. Oo. Na ang mga decoration. Ang chapel namin sa una. Itong kami pa kunuhay ang mga choir. Kami pa mga youth. Samaha. Dito pa. Itong na ay pa entrance. Napay kamay chapel dito. Kandako na. Din kaning kuan guys. Kaning natawag basit bulan. Diri mi nagkuan. Na kami mga youth. Diri mi. Nagpa-disco mi diri. Kami jud nag-decide jud pa-disco diri. Kami nag-decide pa-disco dinhi. Paali na mo nagkuha mi PC. Tapos na entrance 20. Nakalikom baya pud mi. Nang gimingawan ako sila Grace, Annabelle, si Beauty, si Richard, si kauban ko si Richard, si GR, si Belen. Sila ko mga kauban sa youth sa una. Miss you guys kung nanonood kayo sa Tagalog. Kung tanaw man mo diri dapita. Wala ako la na bilya. Dito sa taas pa. Dito man sa la na bilya. Diri taas. Pareha mo ka height. Pareha ra ta height. Taag sa taas. Agay kapuyo tilo. Hoy, antan ako kay pasig off ni mama mag-aircon.